Uy, pagdali, ya. Pasok sa pagdali. Tara kayo, mag-guilduan ka taron! Gaya no! Huwag kang magpakapati na palagi kang ligtas abante para umatake. Bawal lang iyakin, paunahin ko lang tunay yan. Sarang Pinas, ganyan dito sarang Pinas. Nakadugay ito kinatay ba? Huwag ito masakpan. Buing, imposible, kayo masakpan tayo. Gani. Tara tayo, giluar na ba? Tara, nagsugod na nun! Number 10 ko, number 10. Tara ba? Ganyan dito sarang Pinas. Mahabil, mamuhin! Ganyan sarang Punta na rin dito yung mga takusa from SG School, mga kaibigan. Ayan na naglabanggaan sa loob ng MF. Umaatala sa bata yung DDS. At ito na ang Celestials from SG School for the win! na ang rang Pinas ay Howard gawa mama kayong pikas gildog ka ng clan nila ba? The best kini kayo ba, pero... Waka pa lang sa tong clan, sa tong guild ba? Kaya naman kayo? Wala tayo lang wala ng plano, may kaya. Marawid shit. Nya anang manulod pa dili. Kamo. Kau. Ikaw. Ikaw, kamo. Kau. So, ako dili. Oh, dili ako kumusulod. Ah, sa tapos Oh, di no. Pero, hapit naman akong birthday ba? Snack sa tari niya. Tara, tara Ay, sila. gutom ba? Iti mga bata ay dididmar magubay mo ra magdibarkada. Pwede di mo nagatambay nga internetan ha. Uy, pagdali, ya. Pagdali ba? Pasok sa pagdali. Diri di mo likod sa CR magambak-ambak ka. Sundan tamo be. iba't iba na klase. Isa ang hangarin, huwag kang magpakapati na palagi. Uy, nagkapok mo sila. Okay. Sa kadugay ito kinatay ba? Huwag ito masakpan. Buing, imposible, kayo masakpan tayo. Bantay lang na silang ma'am. Isa din yung run online pinasa. Tingnan ko Sa naman. kalidad na ang rang Pinas ay pantakas din sa realidad. Bawal mamong kanya-kanya ginagampanan. Kaya't kung Bunal pa! Bunal! Hinias ang pao eh! tatagan mo ang loob, tuloy pa rin ang laban kahit ilang beses lumuhod. Hindi ka Yati si Junix yung nagtutsa-tutsa rato sila ba nga. Kalimtan akong birthday ba. Dumot man dito sa kuha kay gipurmahan mo na ko to si Princess Makatigbak ba. Kapit ka sakpan mo. Ay, tama kay numdum ko akong tita ba nay hotel sa Davao. Ah, dapit na. Nga. Chongko Avenue, Arroyo Street. Davao, di yun. Ano pangalan kayo sa hotel? Jassy James Country Hotel. Tita man ang tagihan na. Yo, kortane mo kuwan ngay. Ang kanta ng tita pero kami lucky ra. Pag ito rin sa Davao eh. Lami kilaagan ito rin ba? Perting nakuha ganing Davao yun. Wala. Si Junix, si Mr. Lemog, si Kintoy. Walas gawa ni mga bataan eh. Bantog di wala ko ginasabay ninyo ha. Chika-chika di trada ninyo sa Davao ba? Hotel pa gipili sa mga kagwang o rejog mga arki. Tek kamay ni palidan tamog pila ka adlaw diri ha. Diri ra ko. Kagwang oh. pasok na sa emek, dumaan sa kaliwa. Harap kagad sa likod, yung iba sa kabila. Ay Junix di leader aning tulo ba? Ilan kayo? Takbo yung mga ganyan. Awa, tag-an ko palagi. tapos di o di agad yung mga Inuod yung lagi akong mga duda. Nagsikat-sikat dyan mo sa Davao ba? Ikaw dyan, Junix. Itong-an to juga ang princess makatigbak. Ayaw mo nang mamamama, preso nyo yung OB. Pakibantayan ng mga sordi. All in
Dalhin Makase tapos race agad. Ngawa sa akong birthday. Ish. Magto na lang siguro ko dito sa among tambayanan sa unay. Kung asa may una nagkailan nila ba. Gani, lingi mo dira ako. Basta may tag-inya ba? Lingi mo dira ako. Hanap yan ang kuya. Ako gusto ka tanawa lagi mo dira. May tag-iya ba? Sige tag-iya ba? Hala! Yati mga tirador og lubi. Ano lagi balan lookout butong yagbong lang, tagak lang. Hoy! Lapi pre. Hoy, mainig wala! Akingan ra nato diri, bay. Gani. Ato ra tong arigluhon, mastorya ra nato to. Pwede. Istoryahon ra nato ha. Hoy, mainig ko ninyo! Hoy! Anak ko ato ra istoryahon. Yati na kulbaan namin, nadala namin sa mga kuhan, kakulba. Yan man na ninyo. Mga ilom takog bahin nga nung gibigyan mo ko ninyo. Hisog ba? Time's up. Power Ranger Green! Par, sino par? Ako bahala par. Oy. Yawa na bitaw ko Power Ranger Green. Gani. Boy nga, idol mong kaya na ko na si Power Ranger na Green, oh. Okay, darn alright. Superhero ba? Ay, putong mga ka. Pagkay ko ninyo sa... Tara, malikpat ata. Tara mga Dito. Tuloy sa arangkada hanggang sa mag-umaga kasama ang barkada. Sige tag-iya ba? Surprise! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Yati, o din nila nalimtan akong birthday ba. happy birthday, Power Ranger na green. Gagi, salamat bay! Happy Power Ranger na green, bay. Basahin mong cake ba para ma-appreciate nimo. Basa. Oh. Happy birthday, Paploy. Trupa man, trupa. Iya, din ninyo, uy. Pero, asan mo gikan na ninyong handa-handa? Mo gikag gastuan eh. Apa to saktan mo? Bawad. Buat ito uy. Pati bait sa ni Dria. Pre. Kining padung na biya simbrik ba? Simbrik na ganino, kanang kasi magbulag-bulag sa takadali ba, pero pwede naman gyapon ta magsabay pa-level sa ran. Isang asang computeran, basta na iran unay Pinas. Yan yung kita ta. Ano ka bantay birthday pa play ba? Ha? Birthday pa play. Happy na virgin pa fluid ay. Na, surprise ako kay bro. Kalau di malipay ko ba Ito amigo. no, to amigo ba, trupa, biyan na to. Surprise na to no? Wala man tay ko income. Ay, tama, kinumdum ko akong tita ba, na hotel sa Davao. Ah, dapit na nga. Chongko Avenue, Arroyo Street. Babaw, liyo. Ito yung pangalan sa hotel? Jassy James Country Hotel. Good morning, ma'am. Welcome to Chongko Jassy James. Uy! Yuso na nimo di ana og dong. Dili lang te. Ikaw dite. Pala te. Gana siya dong. Itumoy-tumoy mo siya. Ay, tumoy. Diyan lalim yung trabaho dito sa hotel, ma'am. Para sa birthday, Juni mo ni Paps. Oh, maot to. Ay.
Gagi. Mo to nan. Nanarbaho din mo dito di ay. Oh, sa hotel ba? Sa Jesse James Country Hotel. Hotel. Ante man niya tagyato. Ta. Ay tita. Yato, budugog Davao niya nakitaan ta mo dito ba? Timingan mo mula lag. Uy, Davao man pod. Gani imbis nga nagtago-tago gyud nagpalayo gani may para surprise ka namo sa mong trabaho. Tara mga sa tata. Tara, Tara, bayari mo. Power Ranger na green ba? Itugan ra ba ya tika kang princess di makatigbak nga nag-chicks ka. Princess, Ay, kanang nakitaan ako si Ikwan ba Junix sa Davao ba nagchika-chika siya dito ah. sure ka? Oh, lagi si Junix ako nakitaan kita kasi kung duwa ka matay. Kasi ni mo lang gidautan. Kabalo biya ko na nakagusto ka sa kuha pero mo ra lang giingon para dautan siya sa kuha. Wala eh, kanang concern lang man ko ba basig masakitan kaniya ba. Basta kay niingon ako si mga sa tinuod. Nara si mga kung di ka mo ko ah. Ya sige, mato na ko. Naman misa ade Junix. Abi mo na kung nag-chicks ka sa Davao Good Japon mo kay kanya. Napa jud kay gipayungan ang chika. Kanang basig madaot inyong relasyon Junix ba mga nang kog suri daan. Sus, okay ra to eh. Hanggang daw na kanang importante karon birthday man nimo. Mag-enjoy sa ta. Isa pa nanam may kasabutan natong Princess Makatigbak. Davao lagi. Chika-chika ka dito ha. Chika-chika dili uy. Trabaho gani akong adto no. Mupugay pagkailan na to, mamurma na kaglain. Kasi losa ba sa mong baby girl uy. Ani na lang, timaylan na imuhara ko o ako ara ka. Timailhan. Ano ko, ako Masa ba na Junix? Ako kaning. Mao ganini no kanang timailhan na imuhara ko og bisang asa ko madto. Di ko magchika-chika dito. Timailhan? Ano sa ibot pasabot nimo? Kani akong but pasabot oh. Pasilan din ni Mayara magkadali kay ka ba? Ano ko, ako Pasilan din ni Mayara. Princess Makatigbak. Kani magsilbi nato na promise ring na bisang asa ko maadto imuhar ako. Basta og paminaw nimo nga gimingaw ka sa kuha. Tanawa lang ni. Put pasabot ana nga gahuna-huna ra pud ko sa imuha. Magkadali kay ka ba? Ano ko, ako Sure ka ha? Sure lagi. Napakay pa promise ring. Pag-ibig oh. Pasilan din ni Mayara magkadali kay ka ba? Ano ko, ako Pasilan din ni Mayara magkadali kay ka. Wala makaguba sa relasyon namong duha to. Ah, sige. Misinterpretation ra na. Tara. Tara. Ipay jud kitos paploy ba. Unto ka testingan ni sukad. Basta mo na pa. Ikaw na. Hoy, pamilin pod mo diha. Kau na. Iba na klase, isa ang hangarin. Huwag kang magpakapati na palagi kang ligtas. Abante para umatake.